Kumusta mga bata? Aniya na po si Tita Fernita. Ug na ko'y nindot nga istorya para kaninyo. Gitawag kini og Maisog nga Gideon. Ang memory verse karon makita sa Philippians 4:13. Usa kini sa akong paborito. Nagaingon, mahimo ko kining tanan pinaagi kang Kristo nga naghatag ka na kog kusog. Ang mensahe kay magamit ko sa Dios kung mosalig ko niya. Nakasinati ka na ba nga naglibog o nahadlok o dili sigurado kung unsa ang buhaton? Sa dihang si Gideon nakakaton sa pagsalik sa Dios, imbis nga mahadlok, ang makahibulong mga butang nagsugot sa pagkahitabo. 40 katuig human mapildi ni Deborah og Barak si Sisera, ang Israel nakalimot sa Dios ug misimba pag-usab sa mga idolo. Tungod ka ang mga Islinhon mibiya sa panalipod sa Dios sulod sa 7 katuig, gigubot sila sa mga Midianhon ug mga Amerikanhon. Ilang gikawat ang ilang pagkaon ug giguba ang ilang mga balay. Daghan sa mga Israelita ang nagpuyo sa mga langob aron lang mabuhi. Ang Dios mitan-aw sa palibot alang sa usa ka lider, usa nga mosalig kaniya, ug iyang nakitaan si Gideon. Si Gideon naningkamot sa pagtago gikan sa mga Midianhon samtang siya nagaling og trigo. Sa kalit lang mitungha ang anghel sa Ginoo ug miingon kaniya, ang Dios naguban kanimo, kusgan nga manggugubat. Natingala si Gideon. Dili siya isa ka manggugubat. Ang iyang pamilya mo'y pinakagamay silang tribo sa Manase. Ug dili gid siya kusgan. Ako mag-uban kanimo, ang Dios mingon kang Gideon. Ubanta sa paglaglag sa mga kaaway. Si Gideon dili sigurado. Gihangyo niya ang anghel sa paghulat samtang mangandam siya og halad. Gibutang niya ang pagkaon sa usa ka bato ug gilamoy kini sa kalayo. Si Gideon nangayo sa Dios og duha pa ka ilhanan. Gusto niya nga makasiguro nga ang Dios nag-uban kaniya. Nagkupot siyag balhibo sa karnero sa iyang kamot ug hilom nga misulti. Kung mutabang ka sa Israel sa pagpildi sa Midian, pabasaha kaning balhibo ugma og ang yuta sa ilalom niini mamala. Pagkabuntag, nahitabo gayud ang gipangayo ni Gideon. Walay yamog nga midapat sa yuta, apan ang balhibo sa karnero nahumod. Gisulayan pag-usab ni Gideon ang Dios. Niining higayuna, himuang ang balhibo sa karnero mamala ug ang yuta basa. Pagkasunod buntag gituman ang iyang hangyo. Nagtawag si Gideon og kasundaluhan aron makigkaaway sa Midian ug 32,000 ka tawo ang miduyog kaniya. Karon gisulayan sa Dios si Gideon. Adunay daghan kaayo nga mga tawo, mingon ang Dios. Ipauli ang uban. Nahibaluan ni Gideon nga ang mga Midianhon ug mga Amalikanon daghan og sundalo. Apan gituman ni ang Dios ug 22,000 ang mga niuli kay nahadlok. Gisulayan pag-usab sa Dios si Gideon. Dad-a ang imong mga tawo sa suba aron mo inom. Pangitaa ang mga nainom nga nagtindog. Ipauli sila sa ilang balay. 300 ra ka lalaki ang nakapasar sa ikaduhang pagsulay. Ang Dios sa katapusan adunay igo nga gamay nga kasundaluhan. Nianang gabhi una, gibahin ni Gideon ang iyang kasundaluhan sa 3 ka grupo. Gamit lamang ang mga banga nga kulunon, mga trompeta, ug mga sulo, sila nanago sa 3 ka kilid sa kampo sa mga Midianhon. Dungan nilang gipatingog ang ilang mga trompeta. Gibuak ang ilang mga banga. Gidagkutan ang ilang mga sulo ug naninggit. Alang sa Ginoo og Gideon! Gibuhat sa Dios ang uban. Nahigmata sa pagsinggit ang mga Midianhon ug ang mga Amerikanhon midali sa paggula sa ilang mga tulda ug nagsugod sa pagpakig-away sa usag-usa. Naglibog sila. Daghan ang nanagan. Ug samtang nanagan sila, gigukod sila sa mga sundalo ni Gideon.
Ang mga Midyanhon ug ang mga Amalekanhon wala na magsamok sa mga Israelinhon. Ang mga Israelinhon makapuyo nga walay kahadlok tungod kay sila mipili sa pagpabilin uban sa Dios. Gusto sa Dios nga tabangan kita sa atong labing lisod nga mga problema. Sayon alang kaniya ang paglaglag sa atong mga kahadlok. Sayon alang kanato ang pagsalig kaniya kung atong hinunduman ang tanan nga iyang mahimo ug ang tanan nga iyang andam nga buhaton alang kanato. Gidaog sa Dios ang mga salita. Ang Dios mudaog usab sa kadaugan alang kanimo.